Dailan. Nakalitan mo? Blessful kayo ron Domingo, ha? Atong gisaulog ang Domingo sa Pentecostes, karon yung Domingo, ha? Nga sa ato pagsaulog nini may sumo ni atong paghandom nato sa duha kadagkong butang nga nahitabo sa kalibutan ni atong unang Pentecostes sa ato ang pagkasimbahan, no? So mo na mga igsuon, ako ning inumdum sa tanan nga kanila mga kasaulugan sa atong simbahan, dili ni siya formalidad sa atong kinabuhi, kundi kining mga kasaulugan sa atong simbahan mauni ang atong paghandom, paghinumdom sa nahitabo dinhi sa kalibutan sa milabay nga mga katuigan, aron pinaagi nini mo kasaulugan kita madugtong kanunay niini kay dunan ni dakong kalabigitan sa atong pagpakabuhi dinhi sa kalibutan isip mga binunyagan nga Kristiyanos. So muna akong balikon, kining ato kasalugan mao ni ang nagdugtong nato ni ato kitabuha aron nga dili ta mawala pag-usab, magiyahan ta nya labaw sa tanan, malig-on ta sa pagpakabuhi nato ni atong kitabuha. So balihan karon kani ato ang pagsaulog sa Domingo sa Pentecostes. Dako kayo ni kasaulugan nato mga igsoon. Kay una sa Domingo sa Pentecostes, na pag-isod ka rin tag Pentecostes, pasabot anak 50 kaadlaw. Asa man gasugod og ihap ang 50 kaadlaw sa Pentecostes nga ato gisaulog. Unang adlaw sa pagkabanhaw sa manunubos, katong unang adlaw yun sa iyang pagkabanhaw, ihap ka 50 ato, o karon mao ang ika-50. Unsa nga hitapuman? Una, ang pagpaila o pagpadayag sa ikatulong persona sa Santisima Trinidad, ang Holy Spirit, nga diin mikunsad sa unang mga tinun-an sa ato Ginoong Hesus, sa first witnesses sa dakong buhat sa Dios kanato pinaagi sa atong Ginoo Hesukristo nga nagpakatawo og mipuyo uban kanato. So who were the first witnesses? Mao ni katong mga apostoles, katong wala nahimong apostoles, apan nahimong tinun-an ni Kristo, mga tao nga nagsunod kaniya, namati kaniya. These were the first witnesses. Unya, sa ilang isaksihan, mananiring adlaw sa Pentecostes, ang katumanan sa gisaan sa atong Ginoo Hesus. Unsa nga iyang gisaan, sa wakam siya gibayaw sa langit, unsa man iyang gisaan, nga dili taniya biyaan nga mailo, di taniya biyaan nga mahimong giprox. Ano ba mga taong palaboy na wala na yung kagiya, kundi kining maong nga kinabuhi atong nadawat kaniya ako aron mapadayon nato bisaad siya nga naay mugiya ug mupasabot nato sa kamatuoran sa tanan niyang gipadudlo, ug mao ni ang balaan nga Espiritu. Mao bitaw nakagawan ni atong Ginoong Hesus few Sundays ago sa pag-isgot niya ni kadumdumon ingon siya nga apan ang kalibutan dili makadawat sa Espiritu. Ano di pa makadawat? Kaya di man ni makit-an. Di man ni makit-an. Pero di man siya kapag kamo kita mo sa Espiritu. So meaning ang mga pagtotoo, kung wala tayo pagtuo, di kita kakita sa Espiritu. Para tulong panahon na, kaya wala na tayo pagtuo,
wa na tamuto nga ang kalag nga nagbuhi sa atong lawas. Kay ang kalag, espiritu man na. Kung ang atong gituuhan karon, ang gabuhi sa atong lawas, mga medisina, mga tambal, mga gipagkaon nato, munang naningkamot o ta magkakaon, din ang mga pagpakaon. Uy, ayang kaon anak na mamatay ka. So, saan naman ang atong kaunon kanin? Kailangan kanin ang tambal na mamatay ka. Asa naman ang espiritu? Muna kung di na ganit ang totoo nga natay kalag, natay espiritu, kabuhi sa atong lawa, muna atong moralidad, di na ta mahadlok na magpakasala. Kaya kung umakna tayo, di na ta konsus na natay kalag, di ta konsus o kinabuhi dayon. Automatic na kung konsus ang doon natay kalag, kabuhi sa atong lawas, munang konsus tag kalibutan sa kinabuhi dayon. Munang kung konsus tag kalibutan sa kinabuhi dayon, konsus ta og moralidad matinso. Nakaroon sa kalibutan, mao man iki palingkamutan nga dili ta motuo sa espiritu sa Dios. Munang karon ang makasala kaniadto sa atong simbahan sa mga pagtotoo karon panahon na dili na sala. Normal na manitalag new normal. Kung sa una, sa doon na kayo pagto ang mga tao, maiskandalo yun kung ang mga minyo doon ay mga kabit. Pero karong panahon na, mga minyo maiskandalo kung wala kay kabit. Open kayo ng istoryahan na makinagdugay pa. Dili ba? Kung saan ang moralidad na sa karaanan sa may pagtuo pa mga tao naamag kayo magiging karaan naman pinakayo. Pero nga nung dili man kabukad ay mga kikirong sila pagtuo, mahadlok silang mga impyerno. Karon unsa naman? Di na maulaw. Pagpatawag ko mga nikmis, alaki kay kanya, nikmis. Unsa ka moralidad man na? Na aron nga dili takakorek nagahimong mga balaod nga kinsa nang mag-discriminate ani pisuhon. Muna magpadayon ang bakak na pagtulunan. Unya di katawanan kay kita sa simbahan nga kuan mata katawhan sa Pentecostes. Miadap utan ni ini mo pagtulunan. Nga naman kaya ang pagkutana, mituo ba ta? Nagkatawhan ta sa Pentecostes. Muni ipahinumdum na turong adlaw mga iso. Mao bitana nga ang pagdawat sa balay na Espiritu, ang pag-ilang kaniya mga iso ka kinahanglan ni og dakong pagtuo. Mao bitana if we use pure reason, let us use reason to serve our faith. Dili kayo gamiton ang reason aron nga dili na tama mutuo sa Dios. Use reason to serve faith. Dili kay pagsugod sa pagtuo mga iso. Mo man ni nagtabo ko kanang kuna. Mabitan na mga iso. Importante gid kaayo kaning adlaw sa Pentecostes ipahinuduman yung tagil. Aron nga makakaplag ta, makakita ta sa mga espiritu nga may unsa dinhi sa kanatong nga tinunan sa ating Ginoong Hesus. Tanawon nato ni in the eyes of it that all of us receive the Holy Spirit in our life. Kinahanglan ni pagtuo. Mubita lang, kung mao natin pagtuo mga igsuon, kay kabalo mo, kaning pagtuo mga igsuon, mubini kahong gihatag sa Diyos nato, nga mao'y makapamuhat nato. Di ba? Kung wala kay pagtuo, anak sa kabutan, di pa ito tamubuhat, anak. Pero kung wala kay pagtuo, buhat magbunta. O gani, pinaagis pagtuo, muna makapagahis atong ulo. Malupa gani ating pagtuo.
pagtuo sa patawon pag di maluba akong pagtuo, sa sunod. Kada mo example, kanang tao ganing wala magtuo nga nagsakit na siya nagdaot, hindi na magpakita ang doktor, amo pagkonsulta baka na isa ko saon pa na din mong istorya. Uja agreement eh. Ganun ka, uy, doktor kay wala kasakit yung kagadaot yung kanong galuloy kay na imong mata na imong panit kay gahilo na. Yung pa siya magtuo na sa sakit o siya tubagan na. Di man ano pa mga akong panit na ano namang Indonesia. Na ako matalore-lore ang mga ini. Yan ako matanda. Bisa pag malusog na, probino siya, ako na nag-doktor ka na, nausap na yung pagtuo na. So muna mo na isun, mulmaon at ako pagtuo, kaya mula mugahi atong ulo, mugahi di na sa akong pagtuo o Diyos. Kung mugahi mga atong ulo, mugahi di sa atong pagtuman sa kabubuton sa Diyos, inay kabubuton sa tao. Pag kumugahin ng atong ulog, mamaningkamot ang makasulod ni anang langit, inay, magahi atong ulog na magpakabuhi na para ra ni ining kalibutan nga mamiya ang kita, biyaan mo po na to. That's why we need to form our faith, mga igsoon. No, anawar ko doon. Karon sa Domingo sa Pentecostes, akong mamagini ang isa-isay na ito yun. Nga mga tinunan, nasa buwan sa Apostoles, first reading, mga tinunan na kahadlok kaayo, nga mupaila o mupadayag sa ilang pagtuo sa nabanhaw na Kristo. Kay hadlok sila ng panglutos sa wayon. Pero tanawa, sa diyang mituo sila o ilang gidawat ang Espiritu Santo, mikunsad kanila, nalikon sila mga igsoon, ugwang na sila mahadlok nga sa wayon o mahadlok nga lutuson patyon tungod sa ilang pagtuo sa nabanhaw nga Kristo. Nya mao ni nang naningon ta mga igsoon nga ang Domingo sa Pentecostes dili lamang atong pagsaulog sa pagpadayag sa katulong persona sa Santisima Trinidad ng mga banal na Espiritu, mao ni pagsaulog nato sa pagkahimugso sa simbahan. Unsa man ang simbahan? Muning katawhan na nagtuo ni Kristo nga mao'y nagpadayon o mipadayon sa nasugdan nga bugat sa Ginoong Hesus sa kaluwasan dinhi sa kalibutan. Mao day may simbahan. Dili mo tanaw nga magpaila o magpadayag sa nabanhaw nga Kristo. Munang ako dahil kanihimugso man o sa may in English anang gihimugso. Disgrasya. Kamo, himugso mo wala. Kano sa mo gihimugso? Ha? Oh, katong birthday ninyo. Diba? O, so kay gimugso ka simbahan, birthday dahil sa atong simbahan. Happy birthday, ngayon tanan. Kita ba na simbahan? Mag-iinay yung kilig na happy birthday. Yan, hindi rin yung batos ninyo. Kita ba yung birthday? Birthday. O, muna pagpahimugdong dahil na ito, unsa ta klasiha sa katawhan, katilingban ng mga binunyagan. Nga katawhan dahil nga dili mutago, dili mutanaw sa pagpadayag sa kamatuoran ni Kristo. Ano man, kay naamay Espiritu Santo nga nagiya na ito, di ba? Mga nayagingon. At kay pada Espiritu sa kamatuoran. So ang unay magpasabot na tustanan aron madili ta mawala at usab. That is why we have to open ourselves to the guidance of the Holy Spirit, and let us always pray nga mag-ampot ta kanunay, mag-update ta sa giya sa Espiritu Santo. Puro-purat lagi. Nganuman, kay kumabli na ta sa Espiritu sa kamatuoran.
mahibalo na tas kamaturan, mga usap magkita. Mabita na akong i-share ninyo, huwag ko yung mga they are better than us, no? Ano bang mga bunagin ba? O, may nila nga, uy, tagay sabay, ay, ba't naman paano, kita naman po sa kamaturan. Usap yun din kinabuhi, na kita, at sa matap. Kaya mo man yung isyon, pangutana, mituo ba ta? Nga kita po mga bunagin da ita? Because in truth, we are born again, mga binon, yagan, ang pangutana ng mituo ba ta? Kaya ano, kaya una akong giingong ganun sa akong introduction, kaya magkasaulugan sa ato ang simbahan, sama sa mga sakramento, no? Dili ko na pumalidad sa atong kinabuhi. Pero kung sa may nagtaburon, tanaw na ko rin pumalidad man lang, panulundon mo kung ni Pader, napabinunyagan man ni, na siya. So kung panulundon, apa sa kikabuhat, tatuta, manatanawa, dili magpabunyag kung wala'y humbok. Ano man, pumalidad man lang, tulungan man lang. Pero kung gatuuta na ang bunyag, dili nila tulumanon, kaya ang bunyag maunay pagpili o kinabuhi. Kung kumbinsido ta niya na, manikamo kita kay gipili, maghanak na to. Napaday kapili nga din, manikamo siya gipilian. Paano na gano'n ninyong mga minyo? Sa kadagang mamols nila, nagkanong-anak pa may inyong gipili na inyong gibinyuhan. Jadi man naging kamot mo, pagdaginot, diba? Naging kamot mo, bisa kung sa kalayo, magulan, wala kapitin, atog yan. Bisa dilit palakos gini kanan, badang nanghid lang yan. Ngay paliton, at tulos kasagingan, kasi kanan, ay nabili kasi kasagingan. Dili po. Kaya nga naman ka may kipili, maningkamo, mau puta. Sa bunyag na itong dawat, atong kipili nga magkinabuhi ta, ni Kristo na maghihimuon ta, Kristiyanos. Una nilang paigot nga midawat ka sa bunyag ni Kristo, sama sa atong Ginoong Hesus matuod nga tao, gibunyagan na subas sa unan, gilikon patutsakan matuod nga tao man siya. Mabila tumikunsan ang balaan nga espiritu o dating ulang mo kini ang pinalangga ko anak unsa man ang sakramentuhan nato disgrasya unsa man sakramentuha sa atong simbahan pagdawat nato sa balaan nga espiritu confirmation mabita na kanang confirmation ng Igsoon mauna ang kasalugan pagpaangko na ito ng atong kidawat ang Espiritu Santo aron magkinabuhi ta giniyahan dinagdagan sa mga Espiritu nga nabaw pa niya ng balikon ta sama sa unang mga tinunan sa Domingo sa Pentecostes. Pero nalikon ba ta? Asa naman ang magkikipagkumpirmahan ron nga malisan magmawala sa kinulugan ng si panawag yung kwarta padayo na ba nag-eleksyon noong Oktubre? Ha? Oh, dahil paalkansi, mamuwat pagod. Naasa naman ang ato ang kalikunan sa pagtuo. Kaya kapag kumpirma naman, kaya pumalidad naman, kaya mangugos na diyan. Hindi pang pwede mangugos na muna kumpirma. Na kapag kumpirma na kaya, kalas mo po, requirement ko na lang itanaw na dili na requirement mauna ang sakramento akong balikon pagpaangko na to na akong gidawat ang Espiritu sa Diyos sa akong kinabuhi aron nga pinaagi sa mga Espiritu akong balikon magkinabuhi na mga managkaroon manginao kita na niining Domingo sa Pentecostes na atong isaulog. Panginaot nato sa atong paghandom niini nga mao na kita ang simbahan nga gihimugso sa Pentecostes. Atong panginaot at pag-ampo na aduna pud untay Pentecostes
nga mahitabo sa atong panahon karon. Kay mo ni ang gikinahanglan kaayo karon panahon nga atong isabwat, atong isangyaw ang makaluwas nga buhat sa atong Ginoong Hesus. Ug nga ang tanan mudawat sa grasa sa Espiritu Santo aron na di ta mawala pa usab. Kabantong mo atong civil gifts of the Holy Spirit. Ug mo kabalo ala pag-research mo kay mo sibat at Pentecostes. Tagaan ka mo usa nga one of the gifts, prudence. Kabalo mo prudence. Importante kayo ning prudence karong panahon. Unsa man ang prudence? Kana bang dili dali mutuwa. Sa ako pa ng boards manilantilan usa ka pader. Kana manilantilan kana tilan usa ko man ang ipasabot niya maniintiin ba. Meaning ugnay mga isulsul nato mamalandong sa ta. Kung iya man ni sa yawa o iya man ni sa Espiritu Santo, kaya labi na rin panahon na grabe kayong influence sa yawa, mga fake news, mga sayot na pagtulunan niya, mula pagkikipandawan mo kay kanunan, dali na kahit ang madag mga bulug-bulugan kaayo sa yawa. That's why we need to be prudent. Nihatag kita kong example, anin po Sundays ago, katubang niyong po nga, musimba ka, ilis na ka, kaya pagsimba, kumbinsido kayo ka na makikiusap ko sa Diyos. Maminaw ko sa Diyos ay guidance. Kaya pagkanaon rin mo, yung silingan niya po, ingon nga, uy, naimupalit sa imong baboy. Naalit ko rin maisag ka tao. Ingon ay ka, salamat sa Diyos. Yawa na ka kasimba. Bimamanandong ka, iya ko sa Diyos, iya ko sa yawa. Kaya mo na tinunduman mga isuon. Ningong bitakong Ginoong Isus. Pagbantay ka mo sa lubog, ha? Yatag sa sambingay. How the yawa mo deceive na ko. Pagbantay ka mo sa lubog na nagsulog sa sapot sa ating kalnero. That is the devil ng Isus. Mo appear na ko nga malumo pero di ay lubo. Mo bitanin nato Ginoong Hesus, unahan ninyo ang gingarian sa langit. Naan niyo ang Diyos ug ang tanan igahatag kaninyo. So God first. So muna ipanantayan sa mga COVID. Aron nga dili ta malayo sa Dios, dili ta mahamulan niyang pag-usap kaysa tinud-an na nahiusan na taniya pinaagi sa pagkayusan diya sa atong Ginoong Hesus. Di na tugutan ang yawa nga makapaghamulan nako sa ato ang kaluwal kinabuhi sa kayusan diya sa atong Dios. Muna mangigsoon, panginaot kita aning sa ulog nato karon sa sa akong balikon ato paginaot o pagkampo nga doon na kakinig maong Espiritu sa Pentecostes magpadayon sa atong panahon. Pinaagi ninyo, pinaagi nako, pinaagi nato tanan nga simbahanon aron panahon aron akong balikon nga kining masugdan nga buhat sa atong Ginoong Hesus magpadayon dinhi kanato kay ato day pagpaningkamot, pagkinabuhi nga matinunanon nato sa Dios, pagtuman sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesus, mao di ang atong mapadayonon ang kinabuhi, pagpadayon sa nasugdan nga buhat sa kaluwasan ng nato panginaot. Ang kitang pananingkamot nga pagmatinunanon nato sa Dios makasulod sa Pinoy-anan ng isa at kanatong tanan, ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhi.